Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Ani anak kita sa ikanapulog-walo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Sa Ebanghelyo karon, atong makita si Jesus nga naluoy sa dakong panon sa katawhan. Iyang giayo ang mga masakiton o gipakaon ang tanan, pinaagi sa 5 kapan o 2 ka isda. Gipadayag niya nga ang Dios nahibalo sa atong mga panginahanglan o nag-atiman kanato uban sa kadako sa iyang gugma. Sa daghang higayon, mabalaka kita tungod sa atong mga panginahanglan. Apan ang Ebanghelyo nag-awhag kanato sa pagsalig sa Dios, kay siya ang atong kusog o paglaom sa mga pagsulay sa kinabuhi. Og si Kristo mao ang pan sa kinabuhi nga makatagbaw sa atong espirituhanong kagutom. Busa ni ining santos nga misa, ablihan nato ang atong mga kasing-kasing sa kaluoy o pagka-manggihatagon ni Kristo aron kita usab mahimong instrumento sa iyang pag-atiman o pagpaambit sa uban. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o gubat. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan nga OFW o persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff.
Sa ngalan samahan ug sana kog sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak. Ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayig kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug giuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios
hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Bisag walay kamoy kwarta ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon mamaninyo ang inyong kwarta ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamog maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kang nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayong maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo walang sa tanan, kung maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang mata sa tanan nagatanaw nga malaumon kahaninyo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukhan mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang imong kamot ug gitagbaw mo og tinguha sa tanang buhi. Sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Bulaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadul sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulang kanato sa gugma ni Kristo.
Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala niining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit ng punuan, o mga gahom, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot ni kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat, na makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya og miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siyag dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-a ngari. Unya gipalingkod sa kasagbutan ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata.
mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, na kadungog na kita sa gitawag nga expression nga I don't care. I don't care. Daghan gani kayong kahigayunan, mga igsuon, nga dili lamang kini expression sa uban, nahimo pod kini natong atong kaugalingong panultihon. I don't care. Sa Binisaya pa, wala ko'y labot. Bahala ka, lahi ang akong concern sa kinabuhi, lahi pod ang imua, wala ko'y labot nimo, wala ko'y labot ninyo. Ang atong ebanghelyo karon mga igsuon, nagdapit kanato sa pagpamalandong, sa pagpalapad sa atong pagtagad. Dili lamang sa mga tawo nga suod kanato, kundili sa mas lapad na sitwasyon o kahimtang sa mga tawo sa atong palibot. Sa ato ang ebanghelyo karon mga igsuon, daghan kaayo og pakanunon si Jesus ug ang mga apostoles. Sa dihang niingon na si Jesus nga tagaan silang pagkaon, ang giingon sa mga apostoles, paadtua sila sa mga tindahan, papalita silang ilang pagkaon, kay wala kitay ikapakaon nila. Murabag gisulti sa mga apostoles nga niining puntuha ang pagpakaon nila dili atong problema. Murabag giingon nila nga wala kitay labot sa ilang pagkaon karon tungod kay giayo na nimo sila. Apan giingon ni Jesus ngadto kanila, ayaw na sila palakwa, ato silang pakanon. O didto gisulti sa mga apostoles ang ilang tinuod nga kahimtang, gamay ra kaayo ang among balon, 5 ra ka pan og 2 ka isda. Mga igsuon, kadaghanang kahigayunan sa atong kinabuhi, kining atong pagtagad sa mga panginahanglan sa uban, dili tungod kay wala kitay pagbatik, dili tungod kay dili kita kabalo-maluoy, dili tungod kay dili kita matandog sa kalisod sa uban. Daghang kahigayunan mga igsuon, muulang sa ato ang pagbati o kaluoy ngadto sa uban, ang ato pong kaugalingong panginahanglan, ug ang atong pagtan-aw na gamay ra kaayo ang atong kapasidad. Gamay ra kaayo ang atong pan, gamay ra kaayo ang atong isda, gamay ra kaayo ang anaa kita, na kung ato pa kining ipaambit ngadto sa uban, siguradong magkulang kini. Sigurado nga magkulang kini. Apan mga igsuon, unsa may hagit sa mga apostoles ug kanatong tanan nga niya karon dinhi. Nakalimot ang mga apostoles nga sila nagbarog atubangan sa tinubdan sa tanang pagkaon ug panabang. Nakalimot sila nga sila nagbarog atubangan sa Dios nga maluluy-on ug anda mohatag sa iyang grasya nga igo mo atiman ngadto sa panginahanglan sa baga kayong katawhan nga nialirong kanila. Mao kana ang hagit sa ebanghelyo karon mga igsuon. Sa dagang panahon nga susama niini nga adunay daghang nanginahanglan sa atong palibot, ang atong pagbati sa ilang kalisod ug panginahanglan makaabli unta una sa tanan diri kanato
sa masaligong panglantaw ug pagtuo nga kita nagbarog atubangan sa Dios nga andam mutabang kanato. In other words, my dear friends, in moments of need, let us not forget that we can be instruments of the power and generosity of our God. And hopefully, this confidence will not stifle or will not extinguish the spirit of compassion within ourselves. Kay unsa may nindot nga pagtulunan sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, we are reminded at the end of the day, we are not the source of help. We are not the source of assistance. We are not the source of the solution to other people's concerns and problems. We are only but instruments of God, who is the true source of grace and providence. Nindot kaayo nga pamalandungan mga igsuon. Nindot pamalandungan aron kita bisan sa atong kalisod, andam kita nga mutabang sa uban. Sa among kasinatian sa pagpangalagad mga igsuon, daghan kaing kahigayunan na dako kaayo ang panginahanglan. Na kung lantawon namo ang among kapasidad, dili gayud kaya. Apan daghan pud kaing kahigayunan mga igsuon na mipatigbabaw ang gahom sa Dios. Kung ato bitang lantawon mga igsuon, sa kadaghang hagit nga niagi sa ato ang panaw, isip Kristohanong katilingban, sunog, bagyo, linog, ug uban pa, mga sunod-sunod nga mga dagko kayong panginahanglan. Pero makaingon ta, nakabangon kaluoy sa Ginoo. Tungod kay daghan ang niabli sa ilang kaugalingon aron mamahimong instrumento sa pagpakabana sa Dios. Daghan ang niabli sa ilang kaugalingon aron mahimong katambayayong sa Ginoo. Mao ni ang pagdapit kanatong tanan nga ania karon dinhi. Mahimo unta kitang katambayayong sa Ginoo sa iyang mapadayunong pag-atiman sa iyang katawhan. Magsugod kini sa atong masaligong pag-angkon nga kita kanunay nagbarog sa iyang atubangan. Ang tinubdan sa tanang grasya, panabang ug panalangin. Mga igsuon sa atong pagpadayon ining santos nga misa, mangayo kitag pasaylo sa daghang kahigayunan nga wala nato natabangan ang uban. Ug atong pangayuon ang gasa sa Espiritu Santo na mahimong ta kitang mas abli, mas matinud-anon pagsanong sa panawagan sa Ginoo nga kita mamahimong iyang katambayayong. Mapuy-an unta nato kini hinaot pa unta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan,
Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Ang Dios mihatag kanatog pan gikan sa langit. Sa ingon motuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon, pangayoon nato nga lig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo diha sa pag-ingon. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan, paingon sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga panagbangi, ang mga kanasuran, makabaton og tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaw og mga palisiya nga kanunay magtuboy, alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo, muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan, sa ilang mga kalisdanan, ug sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong tsupilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo, alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Dios among amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatawo sa bulahang Berhen Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapailang ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawatang among mga pag-ampo o gasa nga among gihala diha sa pagtuog paghigugma o gimuang nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo, gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo, apan ang tawo mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto nga among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente, San Francisco, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, magampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Hesu Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton, langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat, ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu City. Sa atong choir, Marian Choir, gikan sa Our Lady of Lourdes Parish, Cebu City. Og sa atong prayer group, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Compostela Cebu Chapter, og St. Arnold Jansen, Basak, Mambaling, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TPMAS sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong TV screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanyon Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang santos nga misa, ipaambit nato sa uban ang mga grasya ni Kristo.